The American clergyman and social reformer Henry Ward Beecher once said, "I never knew how to worship until I knew how to love." Nga sa ato pa, wala gyud siya nakat-on sa pagsimba hangtod nga siya nakat-on sa paghigugma. Kini ang iyang naamguhan. Ang tinuod nga paghigugma mao'y usa ka essential element sa tinuod nga pagsimba. Ang tao nga dili makamao mahigugma, dili gyud makasimba sa Dios sa tinuoray nga paagi. The Sabbath day is not only a day of rest, but more importantly, a sacred day dedicated to worship the Creator. Maumang gani mga isuon, nga ang mga Hudiyo gawas nga muhunong sa pagtrabaho, inig-adlaw nga ipapahulay, muadto gyud sa sinagoga aron pagsimba sa Dios. Bisan tuod ang maong adlaw nagsugo sa paghunong sa naandang trabaho, wala kini magdili sa pagbuhat og maayo o sa paghimo og mga buhat sa kaluoy og gugma. Kini ang gipasabot ni Jesus sa iyang pangutana, "Kung usa kaninyo may anak o may baka nga mahulog sa tabay sa adlaw igpapahulay, dili ba ninyo kinikuhaon ni ana gayong adlawa?" Sa mga tao nga adunay mahigugmaong kasing-kasing, sayon tubagon ang pangutana ni Jesus, "Yes, Lord, kuhaon gyud nako ang anak o baka nga mahulog sa tabay bisan tuod adlaw kini nga igpapahulay." Pero ang mga Pariseo naglisod og tubag sa maong pangutana, "Ngano? Tungod kay niadtong panahuna, ang ilang kasing-kasing og hunahuna layo sa Dios. Miadto sila sa sinagoga dili aron pagsimba, kundi dili aron sa pagpaniid ni Jesus og sa pagpangita og paagi nga siya mapasanginlan nga nagbuhat og dautan. Giharian sila sa garbo og kasina. Musibo gyud ang giingon ni Jesus kalabot nila, 'These people honor me with their lips, but their hearts are far from me.'" Matthew 15 verse 8. Mga igsoon, pinaagi sa Ebanghelyo karon, from the Gospel of Luke 14 verses 1 to 6. Atong masayran ang kalainan sa pagpamantay ug sa pagbantay. Ang pagpamantay mao ang buhat sa mga usisero ug usisera, sa mga chismoso ug chismosa. Abtik silang makakita sa sayop sa uban ug dali ra nga maghukom. Mao kini ang gipakitang kinaiya sa mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod. Ilang gipanid-an pag-ayo si Kristo aron aduna sila'y ikasaway kaniya. Dili maayo kining maong batasan. Tungod kay matud pa sa panultihon, "Those who spend their time looking for the faults in others would have no time to correct their own." Dili pagpamantay ang atong sundon, kundili ang pagbantay. Ang pagbantay mao ang buhat sa taong adunay gugma ug kaluoy. Makita nato kini diha kang Kristo didto sa sulod sa sinagoga. Naluoy siya sa tao nga niduol kaniya kansang kamot ug tiil ng hupong. Ug sa walay paglangan nilihok siya sa pagtabang ug pag-ayo sa maong tao. Para sa mga Pariseo, ang gibuhat ni Jesus usa ka pagsupak sa balaod. Apan para sa Dios, ang maong pag-ayo sa masakiton usa ka pagtuman sa buhat sa gugma.
Kay matud pa niya, "It is mercy that I desire, not sacrifice." Hosea 6 verse 6. Kini nga ebanghelyo mga igsuon, magpahinumdum ka nato nga ngatong pagsimba matag Domingo o adlaw nga ipapahulay, wala gyoy bili ug walay kahulugan kung kita magkulang sa gugma o kaluoy sa mga kabus. Ang pagsulod sa simbahan ug ang pag-apil sa mga liturikanhong kalihukan, importante kaayo sa atong kinabuhi isip mga magtutuo. Pero magbantay gyud ta nga dili mahisama sa mga Pariseo. Nga bisan kapunay nga nagsimba, nagkulang gihapon sa gugma. Sa pagkatinuod lang, ang atong pagsimba ug mga pagampo dili lang makapaduol nato sa Dios, kun dili magtudlo usab kini sa mga mahinungdanong butang sa kinabuhi, sama sa hustisya ug kaangayan, pagpasaylo ug pagpakighiuli, pagtabang sa mga kabus ug linupigan, pagbarug ug paglaban sa kamatuoran, apil gani ang pag-amping sa kinaiyahan. Mao nga sa pagsimba ug pag-ampo, kinahanglan kitang magmatinud-anon. Dili lang ta mo simba tungod kay naobliga. Dili lang ta mo simba aron magpakita sa bag-o natong sinina. We pray and worship not only with our lips, but more so with our ears and our hearts. Kinahanglan natong paminawon o pamalandungan o maayo ang mga pulong diya sa pagsimba o pagampo tungod kay dinhi atong madungog o masabtan ang kabubuton sa Dios. And we always remember this, we will never know how to worship truly until we know how to love truly.